akong storya no, ako ran giputol-putol kay mo na pwede nga atong video ato buntason no. Ato laman part 1, part 2, part 2 ana ba? Bakan gagmay ra nga pang video no. So padayon ako no akong story no. Mauto siya mga langga. Ako gong gipahimang nuan akong anak kay siyempre bugto nga laki nya siyempre nabay mga gisunod nga kadugo nga mga lahi nga rasa siyempre mga taas kaayo og kanang fried. So ako gud ginaistorya akong anak nga dili god mag-ingon ana nga mo fried ta mo garbot ta nga og naata kinanglan og bisag unsa nga trabaho nga atong masudlan dili na to ingnon nga atong kaliwat ingon ana kinanglan nga magpaubos gud ta. Kung naatay mga pailob nga taas pa nga dili ta makapasakit og tawo nga ato gyud nang gamiton no. Mugo na ako ginaingon kay ingko para nako no nga sa akong kalisod no nya sa unang panahon no ako mga igsuon nababaw na siyempre maayo ila pangabuhi ako ang pobre pero wala nako na ang kasina wala nako na ang ka kuan kana bang ibutang nato nga og ang uban man gud na og makakita ang ilang igsuon na ingon ana dayon malain masina ba mo na ginaingon nga kining kwarta kalayo nang dili ako siya ginaingnan nga kung pila lang mang ang imong kung pila lang man gid ang gihatag sa Ginoo nga grasya para nimo maurag jud na imong dawaton ayaw na panganduyan ng dako ug ayaw kasi na sa uban nga ingon ana sila maningkamot laman ta nga makakaunta ana pero kung may grasya ang Ginoo nga ihatag nga maka kaputag inana kadako pasalamatan gihapon nato na no dili ta mo ingon nga ganahan dayon ta nga moinana kay ang kanang pride sa tawo ug ang kasina sa tawo ug iponon na siya mahimo na siyang dautan mo nang ayaw gud ana bahalag unsa ka kapobre ayaw gyud og kuan ayaw gyud paghimo og lain ayaw pug kasina sa imong mga isig ka pareha kung naa kay halimbawa na kay amigo nga ni Asenso so kana imo ra gud ana ano nga lami sila kay girasyahan sa Ginoo. Oo. O para nako no as na ako ginakumpara sa akong kaugalingon no nga ang ako mga igsuon wala man ginagalisod wala gud ko igsuon nga galisod kay moingon man tinuod sila og lisod pero ilang lisod nga naara gid sila kwarta di gid para nako nga moingon ko nga lisod ko kay usahay na agi panahon nga wala jud koy kwarta. Ako ginaingon sa iya nga og pila ray imong giabot kana nga adlaw maorid jud na siya. Mao nang dili ta mo gamit og kasina, dili ta mo gamit anang gusto nato mas taas ta sa ilaha kay kung maura gud na gihatag sa Ginoo nga kinabuhi nimo pangabuhi nimo maura jud na no dawaton kay moabot ra gud ng panahon sa hinay-hinay sa ato ang paningkamot nga basta kay minaayo ra atong paningkamot bahala namang magkauntang atong sudan utan ba or bulad importante nga gikan sa maayo nga pangita dili ingon nga nagkaunta og humba nagkauntag litson nagkauntag unsa dinha nga gikan sa dinautan nga pangabuhi mo na ako ginaistorya sige sa akong anak nga laki paabot ta sa atong panahon og kanus ata tagaan og haruhay nga kinabuhi ingon ana ang atong huna-hunaon.